Masaw, nag-imas ay kalbingay. Kuwan Nay, madikaw nagbarbartek nagkadoy ti pagawidan ta. Amok masaw, hanak ka, surusuruan. Rod! Rod! Paya, Storbo ka ti, pinagturog ko. bigbigatan tayo lang nakailad ka manay. Kawang karuti maramay. Apaya masawang ta, nagpakasti ka manay. Awisin nakman siguro. Din naman ay. Jiman ilain, tas may busan mantiga sulina ta motor maun. Tapos pagduron ng nak. Jakayat! Madi nga kadadim si ti papananta dunat. Di nagaraod, kanya dabay amaw. Jakayat! Nakadadayaw. Tapos nakapudpudot pa yun. Tapos mo di nakpagmeriendaan. Say, duray madain. Umay kanuhaan. Siyempre sumurutak. What? Yung i-charge ko pa bit ati cellphone ko. Madamdaman taon, takit din. Tagaro doon. Nih, cellphone ko ata. Asong, sila umot ni bayaw man eh. Harta aja, kino nagchat kanyak. Kuri ka, Ano man aja yun? yung bagam, nagchat so na kanyam. Woy, apaya. Ate mananti kung kunakong kahit. Aginom mananti rantamit tuyayin. Matik kaya doon rin niya ti bagam. Agawit takit din. Nagsayangan, nagpartipekal di nga pulutan. Pakakar dyan likod ni bayaw mo masawang. Takitan. O kita masawang. Arjisuna na eh. Pakatatay na tapay ruraya eh. Amok, diyak nga bulag. Oh, relax ka lang masawang. Ngay, madi ka napiksa nga pumulutan Wen, jak mo napigsa nga pumulutan kahit. Ngay, bagamata. Daw! Daw! Malkat toy! Nay masawang. Iyaban na tapat kay bayaw mo na eh. Ngay, di ka nga napiksa nga pumulutan Wen, madak mo napigsa nga pumulutan kahit. Ngay, bagamata. Daw! Bayaw! Kumusta bayaw? Ayos lang bayaw. Kadwa magayam ni Donat. Kun bayaw, tada kadwak. Kasayat no kasjay. Donat, kumusta kan? Ayos lang mo't manong. Sika ngay, kamusta kan? Kastilat ta, taltalon lat ta. Ay, kung gayam bayaw, kanong buludan na ginuang kaw. Nasumaron dumingong bayaw. Sigurd bayaw. Nya, lugan tayan? Kau na manong. Maldaw manay. Sigurd, pantay jay nay. Di na manong. Tanay, agsugot tayaw. Masaong, bagam maginom tayo. Agsugot maggayam. Wow, minom tayo, numalpas tayong sugot. Pay, madi na yung bagat niyam ni bayaw kaw. Madimot manong. Timbaga na lang ka. Aginom tayo. Na may saan na ka mananggar ni bayaw ko na. Supaya manong. Nga, Donat, gawad kan? Artuya kon. Panalag sugutan na. Kababay mo't kini bayaw mo. Hintay garo din, tana sapat tayo malpas. Bayaw, kaya pa yung magaya mag-grab kaya? Kuha na, apay nga ti pagarpaw. Nagdakil gamin tabuksik mo na 10 months. What? Punay kamot tin bayaw. Nga Donat, kaya pa'y? Manong. Panay samot gamin ti inom mo ti arak. Hanmot manong. Mabayag lagamin nga. Madiak nga makirarao pa eh. Ngay, agpasaw ka man Donat. Good pa'y sumay. Sige nga Rod, pagkaigbog doon, tarog yan tayong minumain. Ataman manong. Ata ti paglengam Donat, tuminom tarak. Kanya gartino mag. Tupor tayo. Yung mabalimbay. Kaya sikala ko mati uminom ti tupor din. Gusto atan, pagkakidigbog doon.
Kung manaw, kapay si ka nga eh. Mati ka nga bugaw. Damdamad, dalang subyana, Jenay. Sige manaw. Dan masong. Bugaw. Bumbanat damdama. Sige. Masong. Nakimas ay kalbingay. Kuwan Nay, madi ko nagbarbartek nagkaditi pagawidan ta. Amok masong, hanak ka, surusuruan. Bagbaga lang. Nga, nalpas ka nagbugan. Boy. Oh, sila mo garod. Security nga talaga ni Tim siya. Taka man ng donut, dumtungtumot lang ay babae nga para kanyam. Mo, tak lang malaslukan nga, tanog dyan sa unang. Boy, nalpasa ka. Takid-takid ni bayaw ka. Pero tayo. Dim siya ate Nga tatumawag. Hello, Dimsay. Tataba jay? Ay, una lumaminsan taon. What? Yan. Sige ka raw ta, mapanak ditan. Kalasan, may kapis naman di kaldingan. Oh no! Pasong! Kapay donut. Munak nga gawi doon. Ay, papanam. Hindi kanya dadim say. Pinyatikuan jay. Apang kasuna saruan nga ag Tagalog. Aya, sige raw. Agalwad ka lang na. Sige, ibagam laki ni bayaw mga munak nga gawi doon. Sige. Miyaw, apay ni donut. Muna nga nagawi doon. Mapangkano kanya da dimisay. Kasi ya, patalang nga rin balayan. Tagsangot na duwa. Dan.